Good news alang sa mga miyembro sa Pag-IBIG Fund. Miumento ang dividend sa Pag-IBIG Regular Savings ug Modified Pag-IBIG 2. Nagpasabot kini nga mas budako ang savings sa mga miyembro. Ang report ni Femari Dumabo. Kining tulo ka mga batanong trabahante sa usa ka IT company mihangop og mapasalamaton sa good news nga gipahibaw sa Pag-IBIG Fund. Mato ni Christine Don Margalio, 25 anyos, kinsa suda sa tulo ka tuig nga naghulugan sa MP2 gawa sa mandatory nga contribution. Kay usa kini sa paagi matud niya nga makatabang alang unya sa financial stability. Beneficial siya in terms of bigger imuhang malone, hopefully. And me as naman ko MP2, it's going to be a good help kay murag bigger imong dividends. Murag you're safe keeping your money at the same time it's growing. So nindot siya nga balita kay it's going to be useful hopefully in the future. Dugang ni Margalio nga dakong tabang usab kun adunay emergency nga gastuhan ug dakong savings kun mo retiro na. Maminsar ka for the future. So that's why I invested my money. I trust Pag-IBIG and I place money on MP2 hoping that I'm going to get something in the long run or in the future. Gikan sa 6.05% alang sa dividend sa regular savings sa 2023. Karon, 6.60% na ang interest alang sa imong total savings. O gikan sa 7.05% ngadto na sa 7.10% nga dividend alang sa MP2. Gipasabot ni Julio Carmel Alfafero Jr., ang branch head sa Cebu Ayala branch sa Pag-IBIG Fund, nga padayong milambo ang pundo sa pag-ibig, bisan pa man sa nasinati nga pandemic sa mga niaging katuigan. Kada tuig ang imong pundo, ang imong employee share ug ang counterpart ug ang dividends nga gi-declare mao na siya gitawag natog members savings, no? Mao na siya imuhang pundo sa pag-ibig. So the moment mo avail ka og loan, i-add po to siya. Mao po to siya ang mapuno. Manang kasagaran mo avail og loan, mag-increase gyud ang ilang availment. Niadtong 2020 ug 2021 atol sa pandemic nikunhod ang interest tungod sa mga pipila ka mga naniradong kumpanya. Apan sugod 2022 hangtod karon padayon na usab kining nagsaka. Dugang nakatabang sa pagsaka sa interest ang mga miyembro nga ni-avail sa nagkadiyang programa sama sa housing loan, multi-purpose loan ug calamity loan ug uban pa. Ug ang mas pagdaghan pa sa mga miyembro sa Pag-IBIG. Sugod sa Enero 2025, moabot na sa dulan 1.3 million ang mga miyembro niini sa Central ug pipila ka bahin sa Eastern Visayas. Hinungdan nga pahinumdom sa Pag-IBIG Fund sa mga empleyado nga bantayan ang ilang contribution kung girimit ba sa ilang mga employer. Samtang bahad sa Pag-IBIG Fund sa mga employer nga di mo remit, nga mamahimo gyud silang mapasakaan o criminal case. Ang Pag-IBIG Fund karon nationwide niabot na kita karon og 16.578 million kapid nga Pag-IBIG members. So sa una ni ubos man ta, especially during pandemic kay daghan tang mga nanira. Kining statutory membership sa Pag-IBIG, kuan ni siya, criminal ni siya ang case niya, priso siya plus fine. Oba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.